Sa mga panahon nga adunay kalamidad ug trahedya, unsa ang imong gihunahuna? Kini ba natural lang ang mga panghitabo sa atong kinaiyahan? O kini ba ang ilhanan sa katapusan sa kasaysayan sa kalibutan? Mga kapaglaong padayon muglantaw, ato ning hisgutan diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! Many people now around the globe are wondering if the end of the world is near. Perhaps there has never been such a widespread interest in this topic like there is now. Well, who can stop us from wondering when we see what the state of the world is and what is happening in it? The signs of the end are becoming difficult to ignore. Rapid increase in knowledge, war, famine, destructive natural disasters, pollution of great magnitude, animals get extinct, resources dwindling. These are just a few of the biblical signs. But the scripture reminds us not to be alarmed, for such things must happen, but the end is still to come. There will be conflict, there will be destruction, there will be suffering. These are signs of the end times. Here, we are given a warning. We are not to be deceived because these events are only the beginning of birth pains. The end is still to come. Although the events may indicate the approach of the last days, these do not necessarily indicate that the end times have come. The Apostle Paul warned that the last days would bring a marked increase in false teaching. The Spirit clearly says that in later times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. The last days are described as perilous times because of the increasingly evil character of men and people who actively oppose the truth. What we need to do now is to be wise and discerning in regard to the expectation of the end times. We should not make the mistake of interpreting any of these singular events as a clear indication of the soon arrival of the end times. Through the scripture, God has given us enough information so that we can be prepared and we shall be ready for soon Jesus will return. Maayong buntag ug malipayong Sabado! Yes, good morning. Hi, watching mga kapaglaom. Good morning sa inyo. Good morning. Good morning mga kaubang host! Good morning, mura. Si Sharon, smiling face Yes. kaya sa Well, siya. Birthday magod niya karon. Yes. So let's Happy begin your birthday day then. with saying happy birthday. Mga kapaglaom. And nining si Manahuna, happy ta. Kay Yes. birthday mo ni mo. Unya mo na to imong isaad sa to. And mga kapaglaom no, nini karon Kabuntagon importante atong tagaag pagtagad atong hisgutan karon. And Yes. before na atong mga ilang atangan sa atong mga kapaglaom karon nini nga Daghan episode sila daghan gatan. taga-tangan tungod kayo niya doon na tayo bisita gikan sa Lakeview Academy ato nang kumustahan na ilang principal, ang treasurer o uban pa nga mga grupo nila na akuyog nato taw-taw ato nang hisgutan mga Yes, and kapaglaom. kauban po nato Kuya Awing ang ilahang mga estudyante karon sa Lakeview Academy live diri sa studio. So kamo mga friends sa mga estudyante diri nga nag-eskwela po sa Lakeview Academy, keep on watching and happy watching sa inyong tanan. Unya sa atong Dear Panimbaya mga kapaglaom atong pahisgutan ng usa ka problema sa usa ka mahal nga matud pa yung asawa kay ang linya kay murag sobra na masud nagbasag libro to niya. Sa basag libro niya murag priminti na sa sayop kay pwede may din nabasa na. sa libro. Or na kuno na po sa basa na siya behavioral problem. Yes. Let's find out later kung sa itong ma-advise aning usa ka amahan. Yes, and later makapaglaom, makauban na to ato ang Executive Secretary sa South Philippine Conference. Ulilain Pastor Danilo Palomares sa Good Morning Pastor. O pagahisgutan later ang mga current happenings nga nahitabo diri sa atong kalibutan na bani kalambigitan sa nahisulat sa Biblia. So ato nang atangan mga kapaglaom. Yes, and of course, because music is God's gift, unya atong makauban ng royal ears from Bagong Taas. Ang ilang mag-render sila og mga alawiton para sa inyo unya. Yes, Bagong Sa Taas, atong Harana. Bukidnon. Bagong Taas, Bukidnon. Kaya ba sinay Bagong Taas? Daghang Bagong Taas. Cebu City. Oh, daghang Bagong Taas. Isa ra ang Bagong Taas, Bukidnon. Ah, yeah. And mga kapaglaom
ning Kabuntagon ato isgutan karon ang nahitabo sa Mindanao. Ang sa nahitabo linog, lindol. Actually, sunod ang lindol. Oh, Ang linog. sunod-sunod. Kaya tong tema manggod karon Kuya Awing karong Sign of the Kabuntagon. time. Yes, kanang end time apocalypse, the truth and Yes. hope. So, So, mo atong paghisgutan ang mga Nahitabo, nahitabo yes, karon. kana siya. And dunay pangutana diri nga tagaan atong pagtagad. Unsa man ang pinakauna nimong mahuna-hunaan kung adunay linog? Unsa may una nimo mahuna-hunaan gyud? Kay og naay linog. Ako actually nasa ato ba nanay mga picture diri mamudyot ra ko sige. diri no. Okay. Mamudyot Ikaw ko una, diri. Bing. Si Leia bitaw. Kini ako depende no. Actually manggod ako ning gikuan kay sa mga linog-linog bang guro nahitabo ni nga na it happens nga na ako sulod sa mga office. So, ako yun ang unahon safety. So ako buhaton mugawas ka sa building. Magawas sa Magawas building. ko ang asa ko. Wow. Yes. Ikaw, Pits. Go Fitz. Kasi ako una maunaan ko ko. doon ay linog. Naraw? So may na. Tanagin ninyo. So mapagwapos. Unsa man? Yang Bala ka ko kasi pag linog. Wala siya sa akong katapad. like Kumusta na ba siya? ipakitag darong Pits kinsa na siya. Ano siya? Emoji ra ni siya pero kailan naman eh. Wow, taga-iliga na. Ay, Oh. ano Like- ba diba word ka basta kay Yes. kumusta na siya ba ko yung kaintan So, nila but- mga bala ka bitaw ka. Mabala ka jud ka. Diba, Ay nandito nako. ako. Go ya. Mao Gusto mo ni na ako. makikismis pa sa Tanawag karo. Ang silingan akong madunggag una nagsyagit-syagit. Nya gawas din sa balay mingon din naglinog diha. Mangutan na ba? Kay nataranta man, naglinog. Naglinog po diri sa mua. Mao na nga, ingno tubag dayon nga, di na ta mabalaka ng linog. Kay diri sa balay, sige raglinog. Kay sige kasuko ang asawa. Maglinog na sa pirmi. So bali mo Mao na ya siya, ha? chika sa Ako bang, silingan. chika sa silingan. Unya, ang ubang mga bana, magsigna, di na may mataranta linog. Kay pirmi linog sa balay. Kay inikasuko sa asawa, uyog ang balay. Ikaw, Ter. Bitaw. On the other side, no, pag makaingon tagingani nga mga butang maka-experience ta mo gini siya ang ako ang gakahunahunan, and that is sign of the times. Mga ilhanan sa end times, sa bisa sa end times sa mga katapusan nga Kadlawan. panahon or adlaw, mga Oo. adlaw, marilisod na kayo translate ang bisa. So mo gid di siya ang akong mahunahunaan, Kuya Awing. Yes. So, like, So sa ito mga kapaglaom, kana question, nakita nyo sa itong screen, no? Unsa ang pinakauna ni mamunaan kung doon ay linog? Doon yung mga tubag. Comment Put your down below. comments Down on our below. Facebook page. Yes. Yes. Dili down below, yung TV lang kita na. Ihawag na Sa inyo to, no? Facebook mga kapaglaom, pwede mo Yes. mag-comment dito. Unsa yung una manunaan kung doon ay linog? Yes, Okay. and this time makapaglaom no nagisgot ang tag signs of the time. Hinaot nga kaning mga current happenings sa atong kalibutan, dili ta maangay mabalaka kun dili mo musmuka kuputa sa mga promises sa Ginoo nga iyang nahisulat sa Yes. Biblia. O kini nga awit nga gihatag sa atong intro voices nagaulohan kinig redemption, draw it nigh. Nga nag-remind sa to ang dili ta mahadlok makapagam ko dili maglipay ta kas our redemption draw it nigh. Years of time have come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer He's coming is today. Signs of the
draw with night. Wars and strife on every hand, and violence fills the land. Still some people doubt he'll never come again. But the word of God is true. He'll redeem his chosen few. Don't lose hope. Soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head. Redemption draweth nigh. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head. Lift up your head. Lift up your head. Redemption draweth nigh. Redemption draweth nigh. Amen for that. Thank you so much, Intro Voices, sa inyong nindot nga Yes. alaw iton. And mga kapaglaw, no, naaiming bisita na mo diri sa among studio. Daghan ni sila. Imibisita yun ang Lakeview Adventist Academy all the way from Don Carlos. And we have this morning ang mga estudyante nila, ilang principal, treasurer, ilang production head or production team head, mga Yes. kapaglaw. Welcome! Welcome. Welcome, Welcome sa Panimbaya sa students! Kabuntagon World. And nini Kabuntagon no, lipay ta kay naa sila karon nagbisita. Yes, And unahon na turon ang ilang principal Yes, things. introduce na ko si Sige, go. Mr. Shepard Abejo, ilang principal. We have Sir Gerald Dulana, ilang treasurer. Sir, good morning. And John Paul Sueco, ilang production team head. Good morning. Good morning, Sir Shepard. Kanina si Yes, Sir good morning. Shepard, kaya ako rin yung kauban sa Envisa. Sir Shepard, kumusta atong academy dito, atong mga estudyante? Kailangan itong mga estudyante karon, mga buutan, nagpadayon sa pagkabuutan, Wow. magamit sa church, magamit sa ato nga eskwelahan o sa ilang family, nahimo po silang panalangin. And we are so blessed nga ato mga estudyante karon. So unsa magining sa una Lakeview Academy ni karon Lakeview Lakeview Adventist Academy. So unsa man ni sir sa diha sa Bukidnon nga part para mabawan pud sa atong mga televiewers karon. Walang Lakeview Academy or Lakeview Adventist Academy karon. Naani siya nabutang sa Don Carlos. Sa Malinawon, Burok Malinawon, Pinamaloy. Don Carlos Bukidnon. Lugay na niya siya since 1968. But in fact, last year, naghimo ta sa atong 50th founding anniversary, alumni homecoming. Nanguli ang atong mga alumni ikan sa US. Hindi pa kayo. So, ang Lakeview Academy karon is getting better and better. No, din ang mga workers is united.
works with passion. So hinungdan po nga namin karon diri tungod niya na. Wow. Amen. Praise the Lord for that. Nindot kayo ang ilahang passion tungod kay mga pala kung nakita niyo daha kay sila mga estudyante din sa likod muna ilahang production team. So akong pangutanong ang ilahang production team head si Sir Suico, John Paul V. Suico, sir. Hi, good morning. Good morning. Kumusta ang matod pa task sa usa ka production team head? I mean bago pa lang niyo na form, di ba? Ang production team head. Bago pa. Kumusta ay mo hang task, sir, so far? So far yun, medyo lisod yun siya gamay organized tungod kay baguhan pa kay sila sa gitawag na to og multimedia. So kinahanglan nimo sila giyahan dayon imo pud silang alalayan sa unsaon paggamit pagyud sa gitawag na to mga powerful tools like cellphone, cameras aron gyud nga matagaan nimo sila og overview unsay mahatag niini nga mga technology sa ilang life o labi na unsaon paggamit kini diha sa ministry sa eskwelahan. So nindot yes. Yung naon nga ang Hope Channel o diba kasagara daghan na kay mga schools para sa MMA na po sila production team sa inyo hapon nindot kayo naon and para sa mo sir unsa inyong ultimate goal or objective nga nakabuo gid mo sa production team? Ang permiro gid ana is pagkakita nako sa mga ubang eskwelahan nga naa na sa laing ana muwas ni bloom ang ilahang nga school kay nakita man sila sa uban pa nga mga ginikanan through social media. So aron pud nga makita usab sa tibuok Bukidnon nga naa tay eskwelahan diha sa Don Carlos. So na among na pangitaag pamaagi nga makabuo pud ta, no? Makabuo pud ta og kanang production team aron pud ma-promote pagyud ang atong eskwelahan ug unsa ni siya na eskwelahan nga makahatag kinig maayo sa ilang kabataan. Oh, nindot kayo, di ba? So, expect me, sir, nga kung na may program dito, may news, sir, ha? Okay, na may po production team. Fits. We are living in a modern world, di ba? Mga millennials na manggodi sila. So, mainis lagiyahan nga kana nga mga tools magamit nila sa nindot nga paagi. Sir, mangutana ko sa ilang treasure, Sir Jerry, unsa man nga support inyong gihatag sa atong mga kabataan or kaning production team sa inyong school? Magpasalamat sa ako sa Ginoo tungod kay gitagaan may talented nga teacher. Amen. Amen. Sir GP. Kay sukat-sukat sa akong pagtrabaho da sa Lakeview karon pag yun naka ingana. Mga batanon manggod mga po. batanon. Yes. Yun, gitagaan po may mga talented nga mga estudyante. So nalipay kay may whereas kato nagkuan gani siya papirma siya kuan kay sa pagkakaron dili pa mi makapalit og drone ilahang project karon. So dako man gud nga amount. Yes. Ang school dili pa makakaya. So papirma siya kanang para sa solicitation. Pirma din ko kay nindot kayo. Wala importante. Financial. So, positibo ang support yun sa eskwelahan. So ang financial ninyo, sir, sa Lakeview, okay ra ba ang financial makahatag ra ba sustento sa atong mga sa teachers? pagkakaroon, okay kaayo tungod po sa suporta sa US nga mga alumni nga gipanguluhan ni Ma'am Virgie Bufficiado. So nagpasalamat po mi nga tungod lagi nini nga production team. Baka update po mi sa among mga alumni sa tibuok kalibutan. Yes, tinood na. And we have a student here beside me. Si Miss Risha Bless Galon, isa sa mga members sa mga estudyante no, sa production team. Miss Risha, unsay feeling na how do you feel right now? Unsay feeling finally o part ka sa production team? So, how do I feel being part of this team? So, I feel so blessed and I feel so grateful because I see God's provision everywhere. Despite of knowing nga bago pa lagi mi nag-start, but then we are very thankful kay nami supportive kay nga faculties, teachers in order to make this organization possible. So, in addition, above all, the main purpose gud ani nga organization is to always, first and foremost, serve God first and also to enhance the students' potential and skills in this
in this field. Wow. Kanindot the siga And- kayo, no? Congrats sa inyo nga team. And sir, principal, doon na ba kay mensahe labi na sa Bukidnon, part of Bukidnon atong mga estudyante, doon na ba kay mensahe sa atong mga ginikanan nga ipadala ilahang mga kabataan sa atong Lakeview Adventist Academy? Daghang salamat no. Sa mga ginikanan nga naminaw karon ay gyud mo pagmakuli pagpadala sa inyong kabataan sa Lakeview Adventist Academy. Di ang atong pag-train dili lang sa pag-prepare sa mga bata sa ilang future nga career sa ilang kinabuhi apan sa future nato nga pulianan sa langit nun nga pulianan nga giandam sa Ginoo. Wow. So, gani karon sir, akong idungang na lang. Ang Lakeview Adventist Academy is nag-offer og free sa senior high school nga mo come in. No entrance, wala pag-tuition, wala miscellaneous. Wow. Diretso na gid sa book. So, unsa pa may gihulatan nato? Adto na. Ato na sa Lakeview Adventist Academy. Wow. You know, sir. So thank you kayo no and atong mga estudyante. Pag moatubang tag kamera basta mga estudyante behave na. Mura na nasa classroom. Pero diri sa off channel pag natatubang sa kamera mo lihok tagamay para nindot kay. So daghang gabi. salamat. Yes, yes. Mudungan ta. Mubalik pa mi makapaglaom diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo. Dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives.
as we gather in this place today. Holy Spirit, come and have your way. Have your way. As we lay aside our own desires, sweep across our hearts with holy fire. Have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. As we offer up our hearts and lives, let them be a living sacrifice. Have your way. Be glorified in everything we do. Be glorified in everything we say. Have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. As we praise, oh Lord, draw near. It's your voice we long to hear. Oh, we long to hear. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. We welcome you today. We welcome you Maglaom ang unang awit ni Panguluhan ang title og This is Your House nga gihatag sa grupong Royal Ears all the way from Baguntaas. Baguntaas mga kaigsunan, Valencia, Bukidnon, and sa ato ang mga members diri sa Royal Ears. Welcome sa Harana sa Kabuntagon mga kaigsunan. Akong istorahon si Ma'am Feby ang ilahang matod pa spokesperson. Ma'am, forward tagamay ma'am. Ma'am, inyong pangalan sa grupo is Royal Ears. Anong Royal Ears man ma'am? Amo ni napili nga pangalan kay nagpasabot kini nga mga katawhan sa Ginoo nga naghandom nga makapanunod sa gingharian. Magkanindot kayo, Royal Ears, mga tigpanunod sa gingharian sa Ginoo. How long have you been together, ma'am, as a group? More or less 20 years. Wow! Grabe, yun sa inyo paglungtad o ginana kataas? Di magyud kalikayan sa grupo no nga medyo naapoy mga petty lang gyud nga mga conflicts pero among gi padingkamutan sa matag usa kanamo nga magpatigbabaw ang pagka-humble kay dili man ta uswag or dili ta mahimong successful sa atong singing ministry kung wala sa ato na nga mga attitude.
So it's the humility that keeps you going, iti ma'am, no? Para sa so far sa 20 years ng pagsabay niyo, saan mga activities yung napilan o sa inyo panghimo mga activities sa group? Naka-visit namin mga churches, particularly in Mindanao area, sa Surigao, Davao, Cagayan, Bukidnon, Zamboanga, Iligan, sa akong na-remember, Mindanao area. Dagan na yun. So sa imong message man para sa atong mga viewers and of course sa mga singing groups po para ma-maintain nila ang ilang himong ministry just like as you did nga 20 years and counting pa yun. Sa imong message para sa ila. Akong mensahe sa uban nga mga grupo kauban sa Royal Heirs, ato lang yung matag-usa ka nato, kinahanglan mahimot ang prayerful sa atong pag-serbisyo, sa atong pagministeryo, samtang kita nagahulat sa pagbalik sa atong Ginoo. Yeah, praise the Lord. And mga kapaglaw, napatay madungan nga mga awit gikan sa Royal Years unya sa atong Harana sa Kabuntagon. And for now, atong paminawin kini nga sa video. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo. Dili ang ikang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Be involved in sharing Yes. love, changing lives, mga kapaglaom, no? By the way, if ever nga aduna mo yung mga eksperyensya kauban ang Ginoo mga kapaglaom, no? Ayaw gid mo pagduha-duha nga i-share ang inyo ang story dinhi sa atong programang Panimbaya sa Kabuntagon World. So aduna mi mga text line or call line or email para inyo didto ninyo i-send ang inyong mga story. So amo na siyang pagahulatan. O karon, atong sayran ug unsa ang mga pagpangandam ug mga pamaagi sa FIVOX panahon sa kalamidad. So kabaluta nga adunay daghan nga mga kalamidad nga nahitabo karon, adunay mga unexpected nga mga happening sa kalibutan. So unsa man ang pagpangandam nga angayan nato nga buhaton or angayan nato nga mahinumduman, pinaagi ni siya sa FIVOX. So ato kining tanawon. Yes, 24/7 ang operation ng PBOX. So daghantag natay mga satellite station like dito sa Kwan sa Lanao del Norte, sakop ng Region 10 natay satellite station, unmanned station. Kung unsa ang atong instrumento dinhi sa atong manned station, mo gyapon sa dito sa mga unmanned station. Like sa Mount Kilayo, Muswan Peak Bukidnon natay satellite station gyapon. So the same ang iyang kwan niya, ang iyang mga aparatos nga naa diha. So daghan kay mga kwan series of aftershocks from Tulunan, North Cotabato. Giabot na po din yung gitawag na to og the 5.9 magnitude sa Kadingilan, Bukidnon. So another series of aftershocks. So ang kwan ginato nga ang katawhan makabalo ug unsa bay hazard diya sa ilang area. So wala kadaghanan sa kwan wala kabalo kung unsa ba na siya ang gitawag na to mga fault line, mga earthquake generators na to. So dapat LGU dapat magpakandak sila og mga disaster preparedness seminar para makabalo ang mga katawhan diha sa ilang area, sa ilang hazard. Yes, natay gitawag og PBOX earthquake intensity meter. Automatic siya maghatag og intensity number in case nga naay earthquake. So natay gitawag og high-tech, medyo high-tech na ta, wala na ta tong drum, katong seismograph yun. Wala na ta, nakadiretso na sa sa monitor. So automatic siya, dili lang kay pang local, ma-record niya gikan dito sa gawas pag dako yung magnitude, pwede siya. Tapos natay gitawag og global seismograph instrument. Di siya pang local lang ang atong operation. Pang kuanin siya. Nakakwanta og gining hazard hunter. So pwede ka makakuan og mga earthquake nga incoming.
nga naa akto until this time. Wala gid say kuan maski mga high-tech na mga nation, high-tech na mga scientists, walay capable nga maka-predict sa gitawag na to approaching maski mga 2 seconds lang. Wala gyud nga ma-predict siya. Ang atong mga aparatos din sa PBOX from the high-tech nation, from Japan, from the US, muni ilang mga aparatos nga gipang ang uban gipang donar, ang uban atong gipang purchase dito sa ila. Wala ko maghatag, wala ko magkuan og mga fake news diha sa mga social media. So na ay mga tao nga gabantayan ang atong mga kuan while nga na-interview ta sa mga media people. So gibuhat-buhatan. So walay kuan until this time walay prediction sa earthquake. How come nga makakwanta mention ta og na big magnitude sa earthquake? Yung mga earthquake generators na to from Hingoog, the Central Mindanao Fault, Balingasag, the Cabanglasan Fault, and newly discovered nga active fault yung Taguluan River Fault is a very active earthquake generator in our area. Nga pag niapata din ni kalibutan na maka-experience ta og daghan nga mga kalamidad like earthquake, like any mga weather disturbance, maka-experience ta. Samtang niapata din ni aning kalibutan. Dili ta angay mahabalaka. Ang ato preparahon nato atong kaugalingon. Nabay kwan pangutana nga gasimba ka ba? Oh, gasimba ka ba? Ana gi-prepare ba nimo imong kaugalingon? Ayaw pag kahadlok sa bisag unsang mahitabo dinhi aning kalibutan na. Kadloki ang imong sala, ang imong binuhatan nga di maayo. So muna imong kadlokan. Ayaw kahadlok ato mga natural disaster. Kay normal na sa dinhi aning kalibutan na. Nagpasalamat ko kay makahatag og information sa mga kasuksukan tulay, magiging tulay ang mga media people like sa inyo. Ha? Naging tulay sa ako. Gumikan kay ang PBOX lack of manpower. So dili may maka-disseminate dito sa mga LGU, sa mga kasuksukan. So sa inyo makakuha na, makahatag na giya dito sa mga katauhan sa information. Wala ko makuan, di ko angay ma-stress. Ang ako nga makahatag og information insakto dito sa mga katauhan. Sa alang sa tanan nagpaminaw, nagsubay ani nga kuan sa Hope Channel TV. Kwanta dinhi sa Mindanao karon series of earthquake. From the tulunan, the 6.3, the 6.6 magnitude, and the 6.5. So, nanapoy atong kuan, the 5.9 magnitude sa Kadingilan, Bukidnon. So, makuanata nga mataranta ta, dili ta mataranta. Sa kani siya normal siya. Gumikan kay ang atong nasod nga Pilipinas nasa earthquake prone nga lugar. Nasa Pacific Ring of Fire. So, every now and then naay mga earthquake nga mahitabo. Na mga kuan, mga dagko nga mga magnitude. So dili ta mataranta. So ang atong kuan din sa atong mga katawhan nga preparado ta kanunay para in case nga naay dagko nga magnitude, kuan ta bara og dagko nga magnitude, zero casualties basta kay gakuan ta nga safety ang atong tagsa-tagsa ka pamilya. Sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw gitinguhan sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo Diyos ako sa
pangandoy tanan gitinguhan ngamungani sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw gitinguhan sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo Diyos ako natinguhan sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo Diyos ako How confident are we that the world we live today is sure to give you the peace and serenity you need? The melting of the iceberg, massive reports of forest fire, floodings and earthquake. These things signify negative sentient to many, which brought fear and confusion. Because all these things will happen right before our very eyes. With a biblical perspective on this matter, should this be considered normal or a manifestation that the world is about to end? Be equipped with the truth. Be ready to face the end with hope in End Time Apocalypse, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, know with all that's happening around us this time, is it really the end time? Should we be worried about it? Well, let's talk about that this morning. And we have our Executive Secretary of the South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist Church, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Good morning, Pastor. Good morning, Wing. Good morning, Ma'am. Good morning, everybody. Yes. May niron kay naagi time naas pastoron pahulay Mauman, nakauban. Kay pirmi kini Suro Istibok Mindanao. Lagi. May nalang yun, Pastor. Salamat kay sa pag-join na po sa amo. Andre, Pastor. Unya, no, kay sa imong pag-travel, Siro, Pastor, makita na nimo nga nag-usap na yun ang panahon. Yeah. Last No? Sabat, actually, dito mi sa Katugyong Naiko sa Linog. Amog yung isuroy tulunan, makilala, kidapawan, o magbet. Lahi gyud ang kuan ba, no? Lahi. Oh, so medyo makita ni mo Wing ba? Kani siya nga makaano, Pastor ba? Mga panahon we have ang ulan, di lang gid siya ulan, buhos gid siya. Ba, typhoon, inana, then earthquake, and then Australia is experiencing bushfire nga grabe, massive kaayo. What do this Pastor, this kaning mga incidents tell us? Is it telling us something about the Bible or actually, the natural course? These things tell us a lot of things, no? One is kini bitawong sala bitawing, no? Sin really marred the beauty of God's creation. Actually, I believe, Ma'am Angel, nga after creation and before the entrance of sin, kining word nga earthquake wala gid ni. Lagi, no? Kining word nga landslide wala gid ni. Kining mga flood wala gid ni siya. So first is kini siya resulta gid ni siya sa sala. Second, despite modern technology, no, man is incapable of controlling absolutely his environment. Tinuod. Okay, panaytan aning linog. Dili na to ni ang Feebolks nag-ingon siya nga dili niya ma-determine kung kano sa molinog. Yes. Kung molinog na ay lang niya masukod nga mao na siya. Oo. Gikusgon siya nga gikusgon, pero
dili nila ma-predetermine kung kano sa mulinog, asa lapit maglinog. So bisan pa sa ato ang modern technology, ang tao dili gyud maka-control sa environment. Tas ulan ako. Sige, Pastor. Number 3 is kini bitawng dili ni gikan sa Ginoo ang mga disasters. No? Ako nang iklaro, no, kay Yes. usahay mo gud mo hangad nga Ginoo nga anong gipalinog nimo. Manipulation ni siya sa kaaway sa Ginoo. Kay dunay usa ka author which I believe nga ang iyang gisulti grabe gud ka tinuod, ingon niya ang ato ang kinaiyahan i-manipulate na siya sa kaaway sa Ginoo purposely pasakitan niya ang tao, and in so doing makabalos siya sa Ginoo. Okay, mahal magud kayo wing Ma'am Angel ang tao sa Ginoo. Tinuod. So kung maglisod ta, manghilak ta, masakitan ta, masakitan po ng Ginoo. Oo. Muna tirada niya. Igon niya ang i-manipulate niya ang ato ang natural nga ang ato kinaiyahan, and then masakit ang tao, madaot ang tao, makabalo siya sa Ginoo. Oo, maka So dili gyud na siya gikan sa Ginoo, pero si dili na gikan sa Ginoo. kay makaputang pud siya, Pastor, og hatred na dayon sa Ginoo, no, ang tao nga na-experience kay they would be questioning naman, Lord, why? Ba, if you love me, ngano inana? So it's a technique nga dili na kamo dugol sa Ginoo. Mura bitaw ang weakest link, birahan niya aron nga gadtong Unya ug maigo imong pamilya, mura na no og di nakaganahan sa Ginoo kay pasanginlan na Ginoo. Oo. So pastor, unsaon man pag-comfort sa usa ka tawo nga naigo ani nga trahedya? Actually, ang atong comfort na niyo kana ra yung mga saad sa Ginoo. God is faithful to His promises. Pananglitan mo gud ang Ginoo naa siya i-allowing nga panghitabo. Makaayo gina siya sa hingtungdan, no? Always win-win na siya nga sitwasyon. Tinuod. Ang Biblia nag-ingon nga na mga matay sa imong libo pa wala, na mga matay sa imong tuo dili makaabot nimo. Pero nay panahon nga makaabot gyud sa iyang mga tao. Despite makita nimo at the end of the day nga ang Dios maayo gyud gihapon. Tinuod. So ang iyahang ginaalaw nga mga panghitabo will always for the good. And it is a blessing in disguise for His people. Lakbita gamay pastor, sa hunahuna ko dun sa uban, ilang ikumpara sa Sodoma o Gomora nga laglagon to pero napay si Lot o iyang asawa, di ba? Napili nga naapay matarong dito pero sa diha nga nahawa na sila gilaglag na. Sa karon nga moderno nga panahon nganong kita nato nga dunay iriya nga grabe gyud naigo ang trahedya. Pasabot ba na nga walay Kristohano na nadapita? Dili ta makaingon, no? Dili ta makaingon na nawing kay by the way, ang tanan man nga kalibutan jud na alarm, no? Kay kuha naman gud siya kanang ang iyahang panghitabo biyan gid siya sa normal, di ba? Tinuod. Uyog dinhi, uyog. Correct. Ang Indonesia sige man pong uyog, no? Oo. Kana man lang gud, di ba? Na may giingon nila nga naay mga fault lines. Ang atong matando din ha is kanang kinig yung mga paghitabo is ano siya kanang nahimo na siya nga positive pud nga atong masakyan nga mo binang giingon sa Ginoo sa una. Ana ba? Dili ta mo pasangil nga masad-an ang taga-tulunan, mas dakog sala ang taga-kilala. Kay dito magyud ang grabe dito. nga damage. Wala tay mapasanginlan. Kay sa ko nang gikaingon, dili man gikan sa Ginoo. If there is destruction as part of God's judgment, dili ingon ani ang sistema. Pero Pastor ba, na-mention ni mo ka ganina nga dili gini siya sa Ginoo but sa kalaban. Does that also negate the statement nga kanang bitaw natural order sa kalibutan kay nitigulang na ang kalibutan so naagyoin ana kay na nga perspective po sa uban. Correct na siya. Actually, ang panghitabo is murag giduso ta paingon sa katapusan sa kalibutan. But ipasabot nga this world is not our home. Mo na siya ang silver lining ba nga. Uy, grabe naman nag-remind ni sa tuwa nga dili ta magkumpiyansa, dili ta magkampante. Kay madugay biaputan ning kalibutan na Ma'am Angel murag lamin na malanggood pod, no? Kung wala lay linog, wala lay mga disaster. Murag okay ra man. Comfortable na ka. Malimot ta nga do na tay focus, do na tay mission, og do na tay adtuan. Yes. So kining tanan para nako pag-ingon sa Biblia nga these are signs of the times. Dili gyud na gibutang tanan sa Ginoo. He just allows, but mostly gikan gyud siya sa natural nga kalibutan. Nga nagproduce lang siya og mga ilhanan para nga kita ma-remind pud ta. But it's also a blessing, Pastor, no, for us Christians, di ba, who study the Word of God to understand nga, the end is near, no? So pastor, kaning gitawag nga
kining mga butang nga nahitabo o kaning nahitabo sa ato karon sa kalibutan, do na bay kining gitawag ni siya o paglaom sa atong tanan gawas aning nahitabo karon? Well, mao ginagingon ni San Pablo no nga kining atong mga kalisod karon incomparable ni siya sa himaya unya. Meaning tuyo ni siya, mura bitaw na istorya bitaw sa agila bitaw nga di magin mo ambak tong bata nga agila. Di magin sa mulupad nga kapabol naman sa mulupad. Kakauna nila ng outer nga part sa ilahang salag, tunok din na ditong ilalom. So paglingkod niya tunok naman ikabkab man sa inahan tong outer part sa ilahang salag, murag discomfort na. Itok mo din na siya sa inahan. So dapat mangud like in the case of the Exodus no. Naay mga trahedya nga gibutang sa Ginoo to motivate the Israelites nga Exodus na, manggaos na ta. It's time to go to the promised land. Mura gyapon siya istorya pastor ba nga you will experience difficulty sa imong kinabuhi kay diha ka mo grow, diha ka mo Of course. take out sa imong comfort zone. Kay dili ka may imong comfortable Kay dili ang kalibutan. kalibutan ron Ma'am Angel no, like the affluent countries. Dili biya kayo click ang gospel. Ano man, we are all one. Na they We all have the comfort. conveniences, di ba? Oo. So kini siya part gini siya nga positive gid ang tuyo sa ang gituyo sa Ginoo. I-allow ni niya para sa iyang mga tao nga ato pod i-broadcast nga okay mao na ni siya. Mao na naging sa Biblia. Wa gyud masayop ang Biblia. Lagi no, dili gyud siya. Pero pastor no, in closing pastor ba, how do we comfort, balik ko na to, how do we encourage our mga kapaglaom bitaw to see the katong yun mo silver lining kay di ba gyud lalim mabahaan kawing katong sa sindong lang di ba pastor nga mo bitog grabe nimo panlimbi ba mga balay na bungkag niya mga kag this is good. Unsa na to Actually, pastor? ang actual biya nga nahitabo mao ni sa among pagsuroy dito. Instead nga kami mo comfort nila, kami mo na comfort. Kay balo ka one of the doon na gyud sa Mount Apo nga kuan nga balay nga simbahan nato. Naabtan na mo ang kanta nila nga hangtod unya ako magmalipayon. Oh my gosh, nalimbawot akong balihibo. So ato silang dalhon nga kini siya, these are just temporary events. Amen. But ipasabot na ikanta yun, this too may pass. So naagyod ang but ipasabot ang atong adtuan reality na siya. Kung unsay nahitabo karon, this is part of the reality nga ang Dios mo balik gyud siya. Amen. Amen. And it really is the fulfillment of what the Bible speaks, di ba pastor? So makapaglaom no, dili lang gyud ta mawad-an og paglaom and we stick with God even if things may be gloomy, dili man nato masabtan ng uban nga mga panghitabo, but with God we believe that everything is good and better and even beautiful. Daghang kayong salamat pastor. You would have a greeting? Yeah, I'd like to greet my relatives in Davao, in Cebu, and also my immediate family. Ug sa tanan nga naa din sa makilala, tulunan, magpet, ug uban pa nga nabiktima taon sa linog, apil ang kataga kadingilan. Ato lang yung daygon ang Ginoo. Yes, Muagi ni siya mga kaigsunan. Amen. Tinuod na siya si Architect Dumpa karon nananaw sa to hay diha Architect noog among ihatag kaninyo mga kapaglaom kung unsa ang nahitabo sa tibuok sa Philippine Union Conference sa karong tuiga. Let's watch this year-end report. This union is the fastest growing union that we all have. That is 9 unions that in our SSG territory. Because the way that this the leadership, their dream, the vision, and the way the others work together and then contributed together with there's one purpose, one goal, and as with the unity, now we can see that is becoming unstoppable. Every year we have the so-called annual meeting that is being attended by our officers from Southern Asia Pacific Division, and we are glad to have them attending us, joining our meeting, and the theme faithfulness in Christian lifestyle is being emphasized, and all the delegates coming from missions and conferences that includes our institutions and understood pretty well the direction of the church, and we ended our program with that understanding that all of us will respond to the calling of the Lord, I will go. We are so glad to see
how the Lord has used our leaders, our peoples, our pastors, and our lay members in this union, serving God and developing the work not only in the Philippines, not only in the South Philippines, but other parts of SSD as well. So we praise God and we thank God. And always a joy, it's always a thrill, it's always inspirational to attend South Philippine Union Conference meetings, especially year-end meetings. Mga kapaglaom, happy Sabbath kanyang tanan. Sabi ko itong segment of Let's Pray Today. O kamo among i-invite, makiguban ka namo sa atong hiniusang pagampo sa 777 prayer. O kamo ito karon sa pagampo si Pastor Danilo Palmares. Pastor, salamat kayo sa pagkiguban. Ano yung mga prayer request, Pastor, atong sawaan sa pagampo? Una, please pray for Ma'am Rose Acuña, who is admitted at AMCI. She has been in the ICU for BS level 2 respiratory complications. And also let's pray for Brother Michael na biyahe siya sa Manila. Hope nga makapasar siya sa interview. Si Sister Milagros Minjola dito daw siya makalakaw. Si Brother Loloy Makabugto gilantan o di po siya ganahan makaon karong panahon na. And also let's pray for the bereaved family of Auntie Rosie Balmoseno. Sa siya sa mga close family friend na mo, Pastor. And recently bago lang siya na doon sa kinabuhi na kanyang pamilya padayon sa pagligon sa mga panahon na sama niini. Okay, akong imbitaron ang tanano nga atong ibutang atong kaugalingon din sa Ginoo samtang kita magampo. Magampo ta. Amahan namo nga nakas mga langit dinhi buntagaw Dios kami miduol nimo sa katarungan nga ikaw mao ang among dalangpanan sa panahon sa kalipay, panahon sa kasakit. Kinahanglan nga kami makigistorya nimo. Among gidala o Dios ang hangyo sa among mga kaigsunan. Pipila kanila ang naas balatian. Gusto na kong hinganlan si Sister Ruth Acuña na siya sa ICU Ginoo sa dugay ng panahon. Tabangi siya. Doon na pa'y pipila nga mga kaigsunan na mo nga naas balatian na ay dili makalakaw. Doon ay uban pa nga mga komplikasyon sa ilang panglawas. Hikapa sila amahan ni mga Takna. Ug ipahibalo kanila nga ang adlaw ipapahulay magamit nimo alang sa pagpang-ayos sa mga balatian. Amo pong giampo si Michael sa iyang biyahe paingon sa Manila, tabangi siya. Ta walay mga problema, walay mga kaulangan. Ug ang daghan pa o Dios nga mga kaigsunan namo nga adunay problema. Labi na gyud ang bereaved family members nga gibiyaan sa usa ka inahan nga nipahulay. Tabangi sila nga makita nila ang paglaom, ang kahayag sa unahan bisan pa man ini nga trahedya. Salamat nga ikaw magpanalangin usab ni adtong mga nabiktima sa linog o uban pang mga trahedya nining kalibutan. Amo gisalig kini sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O mga kapaglaom, kita nagatugayon nga adunay gahom diya sa pagampo. Usa kita magpadayon sa pagampo diya sa Ginoo. O kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World magpadayon sa pag-iguban kaninyo pinasa tong program Let's Pray Today. Hinaot nga na doon ako mga prayer request pinag padala sa atong contact number nga makita sa mga TV screens pero usab sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kini Let's Pray Today where you don't have to pray alone. Righteousness revealed, the Son of Man, the Son of God, His kingdom comes. Jesus, redemption sacrifice. Now justified, His kingdom comes,
kingdom's King has come, and His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness revealed. Jesus, the expression of God's love, the grace of God, the word of God revealed to us. Jesus, God's holiness displayed, now glorified, now justified, His kingdom comes, and His kingdom will know no end, and His glory shall know no bounds, for the majesty and power of His kingdom's King has come, and His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness revealed, and His kingdom will know no end, and His glory shall know no bounds, for the majesty and power of His kingdom's King has come, and His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness revealed. Jesus, God's righteousness revealed. Jesus, God's righteousness Unique rock formations in a captivating creamy white color. A marvelous, unique sculpture naturally made by the forces of nature. A spectacular art that even the most famous sculptor cannot perfectly recreate. This amazing attraction is one of the most special treasures that the province of Ilocos Norte holds, not because it is carved by some famous sculptors, but because its beauty is unbelievably formed by nature's forces through the years. Let's learn more about this distinctive work of art, the Kapurpurawan Rock Formation. This stunning wonder is mostly composed of limestone rocks carved intricately into huge, unique forms that are truly captivating.
Its name comes from an Ilocano word purao, which means white, because of its white appearance that makes it more outstanding. This beautiful site is located at the rocky coast of Burgos at the northwest tip of Ilocos Norte. When you visit this rock formation, you will see the Grand West Philippine Sea where waves are crashing against the rocks, making the scene more attractive. Different shapes of rocks will meet you as you explore this place. You will see the iconic head, the cradle, and the resting dragon that are all naturally formed. It was sculpted by constant crashing of waves from the open sea, by strong winds, and by movements of stones and sands down to the bottom of the ocean, forming solid layers, which is a natural process called sedimentation. Kapurpurawan rock formation does not only mesmerize us by its appealing beauty, but it also bears a message that we can take in our lives. As it stands stunningly in this place, it gives us a testimony that over the years, nature's forces can shape something into a beautiful masterpiece. This is exactly how God is shaping us. We may go through challenging phases of our lives that we think are destroying us, but if we stand still, learn their lessons, and trust God through all these trials, we will eventually become the wonderful persons that God designed us to be, one that is maturely shaped in character and in faith. As it's written in the Bible, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. If you are going through difficult times in your life right now, if you're struggling to see the reasons why you have to go through the changes and trials you are experiencing, be comforted and know that God sees what you cannot see and He knows what you cannot comprehend. Trust Him, stand still, and have faith that everything will work out for your good, just as He has promised. This is Aubrey Virtudes saying, our divine Creator placed wisdom and precious lessons for you and me at the edge of wonders. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Ano yan, napod kita sa paghatag tambag suliran, diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kayano nga bana og amahan. Ang ako lang yun unta nga handom nga makabaton kog asawa nga buutan og mga anak nga matinahuron. Apan ang problema, nasubrahan na pod hinuon kabuutan ng akong asawa. Sa siginan niya sa basan nga mga libro, mura naman hinuon ni siya na ay gamay. Halos tanang butang, sakto na siya kanunay. Murag na og behavioral problem gyud. Permi na mi mag-away kay murag permi na ko sayop. Bisan sa ako mga gagmay nga decisions, kasab-an ako niya. Emotional pa jud kayo. Nagka-obsessive compulsive na siya. Dili gyud masabtan. Dili ra ba siya modawat nga dili na gyud normal sa iya iyang ginabuhat? Dili ba kahani dala ni sa iyang pagmenopause? Unsa may akong angay buhaton? Ayun. Ba, change mo ra siyag end time. Nag-usab po dihang asawa panalag sa pastor. No? Nalinog po ka na ilaha bitang panagpuyo. So, okay, no? So, bitaw, dili ni siya binuang. Nakatawa lang mi sa kuan. Circumstansya ba nga mga kapaglaom, no? So, naglibog lang ko gamay kay buutan ko no iyang asawa pero inana na gaway naman sila. So, basta. So, ang ending, wala na siya kanang si wife na bright na gyud kaayo, di ba? So yun ana. So makita ninyo mga kapaglaom no, uban ta karon sa paghatag og tambag. So ingon na to si Teacher Fitz.
kung imo ning parents, kung imong mama, unsa imong iistorya kay mama para di ra pud kay mag-away sila ni papa. Natural naman siguro sa mga babae nga, kuhan. Hello. Behavioral problem. Joke lang. Sorry. Hala. Teka na mga babae mo daw. Umayos ka, Fitz. Umayos ka, Fitz. Naakas akong tapat. Dahil kayo mga primitita sa'yo. Aw, di ay? Ano sa mga babae kayo daw? Teacher Sharon in ano pa? Charot. Magtarong ka, Fitz. Sige, bitaw. Primitita, perfect na gito sila. Pero anyway, kuhan, siguro kinahanglan ninyo og third party. Kanang tao nga may magpatunga sa inyo ha, og may murag, let's say for example, pastor or anyone nga kanatong pwede na ay knowledge o momediate sa inyo hang duha para masgutan ninyo with the guidance anang tao. So para ako suggest sir, isturahan ninyo with the help of another person. Nga makahatag sa inyong duha o kanang enlightenment. Ayun. Bilang isang bata nga pa namin yun. Anyway. Okay, maminyo ay. Di pa di ay. Okay. Teacher Sharon, unsa itong chika kay Papa? Actually, akong giana unsa di ang assessment nga nakaingon siya nga dili na normal iyang asawa kay kuan na kay daw. kung ma-assess tag tao nga normal siya, abnormal siya murag dili ba it's not our job murag something like that. So I believe nga kailangan nila og counseling or iyang wife siguro kailangan kasi pero unsa pud nga mga libro ka ang ginabasa sa iyang asawa. Maglibog pud ta unsang mga libro kay wata ka pala dagan ba mga libro nga dili ra batanan kay gahatag og Kasi nga itong mga pocketbook. Sa ba? Itong mga e-books. So na. Sigo, yes. Salimot ko. Direct, sorry. Pero siguro kailangan og counseling gyud siguro ang kailangan sa iyang asawa. Diba? Nagtubagin sila. There is so mediation, counseling, bingkat. Unsa itong advice? Baway, from bata bingkat. Kana sigurong libro sa nga gibasa sa iyang asawa at kabalo no unsa na siya pero baka kung unsa iyang nabasa dito yung gina-apply automatic na application. And part chigeda. And part di mang good pod. Tinuod ng gingon ni Fitz, party and honestly kami jud mga babae nami kanang para sa amo ang motto na to ba murag change is constant. Kung na mga desisyon nga ganahan ko ani ay dili ko ganahan na di mga ang ana gid ng mga babae. Asa ba si Jimel? Charot. Naka-adjust na si Jimel. Naka-adjust na siya pero sa mga labo na murag nakahisgot siya murag menopause na iyang asawa. Probably it might be nga mo puday naka-contribute sa contributing factor nga na yung mga inanang kinaya iyang asawa. So bear with her. I believe nga dugay na mo gaipon, dugay na mo inyong married life, mas kani pa ninyo no ma-approve ni mo ayo nga kailangan pa jud ka muunong sa imong asawa even though in ani iyang behavior. Diba? He needs you. She needs you then. So Harana. Fitz, kikinahanglan jud ka sa babae. Daw Wing, nakarelate ka ni Wing, nakarelate. Sa inyo ginadawaton pod ganay mo Di ba? Okay. Unsa na gyud? Katong pirmirong linog gani Ma'am Jel. Nag-post magkoto sa FB nga story. Nagawas building, nagawas mi kay building dito girintahan na mga Ningon dito, linog no. Siya gitong isa linog lagi. Ingon gawas na itong lalaki isa. Anad na kuha ng linog. Kaysa balay, sigirang linog. Kaya taga-isog sa asawa, linog mo na pirmi. Yung sila kanina sa paglinog, ano maganda si mga asawa. Mga butang, mga tumba man, di linog. Mga tumba ba yun ang mga butang, di mura po galinog. Ang itabuan na, ang imong asawa, imo nang lambing-lambingon. Kung nagbasa siya ditong libro, bi, unsa na imong gibasa da, bi? Maayo ba ni nga basa? Ay, dili mo ni May. Kanang ang atong basahon kaning love story. Sabak-sabakon ni mo. Imong gitik-gitikon. Lutuan ni mo kining sabaw. Imo pakanon og lamian. Ay, kanang asawa, moingon na nga, wa jud ko nagmahay nga ikaw akong gibana. Mao ginay masulti sa kinikon. Mausab na siya. Unya og dili pa gyud dalag doktor. Dalaw ni mo doktor. Ipasikap. Dili mo na tanan ingon nga nabuang ka kay ipa-check-up niyo dili. Daghang klase nga ipa-check-up nimo dito kay para matagag solusyon. Na-stress ni siya, sobra ra nigbasa og libro, paimnog tambal para makatulog, makarelax. Unyang una-una na si muna. Pero mapa-check up na kanya Ate Gracie wala pa. Dugay na. Murag tiniralay niya. Di ka ba?
Wala ko ka-shield sa comment ni Sharon. Ato pa nang matahon si Why Tracy off tinodanay? air ha. Why tinodanay? Why tinodanay? Ba? Bitaw, si Architect Dumpa po, no, naingon siya. Ang tambag, i-revisit po si husband ihang self. Why? How? Naing-ani man, pero dapat i-insist niya nga si wife should submit to him as husband. Ah, di ba? So, na, i-check po sa husband iyang worth and part as a couple. Oh, lovely po kayo. Comment. Salamat, Architect Dumpa. Padayon sa kada sigon diha, Brad. Pastor, unsa itong machika sa kang bana? Actually, kampante ko atong gingon ni Awing kay murag kaagi gito niya ba no. Pero gusto lang na akong dugangan. No? Number one, basic things lang. Number one is i-evaluate siya kung dili ba siya gutom. Kay ang taong gutom, no? Sa puton. Ingon ang science nga a hungry man is an angry man. So, evaluate to, di ba siya gutom? Ikaduha, susiha kung tama ba iyang tulog, di ba kulang og tulog? Kaya kung kulang tag tulog, lipong man ta. No? Dili kay ta maka-maig panguna-una. Kung pananglitan kini nga mga evaluations, okay ra iyang kaon, maayo iyang tulog. Na ako'y duda nga naa si obsession ba niya. Basta kinahanglan gid siya pud og medical attention. Nahinom bitaw ko Angel nga kana bitaw kita ang Mental Health Association karon. Oo. Murag ilahang gipaspasan ang ilang kampanya kay Tinuod. na balaan nila nga nay mga tao nga healthy tan-awon physically pero dili na sila healthy mentally. So wala mi mag-ingon Brad nga nabuang na ng imong asawa. Ang amo lang is kanang basig kinahanglan lang siya og attention anak nga field. Oo. And then magampo ka. No? Tinuod. Iampo nimo kay Amen. wala may imposible ni pagampo. Basig nakulangan lang ta sa pagampo, dalo na to ato sa Ginoo, padunggo na to siya sa atong pagampo. Kanang imong asawa nga Ginoo nahigugma ko na imong asawa, napangi di siya. And then katapusan is i-evaluate ang imong asawa kung wala ba siya gikasukan. Okay. Bitaw ba? Basig nag-pile up na, nga no? masuko, bisag unsa na lay resolve ana nga mura bitaw para nga mapakita niya nga nasuko siya, ipakita na niya. Asa siya nabikil. So ana lang siguro. Then katuingon nila counseling relevant gito siya. And then pananglitan ang inyong pagsimba sa una dili kayo Hugot. hugutan nato. Hugot pasabot atong ipaduol atong kaugalingon sa Ginoo. Amen. Salamat. Oh, di ba? Pastor, katuingon ni mga busog pod siya unsa na emotionally, no? Oo, kung inato siya. Daghan na kay nahatag ako mga kauban diri. Ba? Kung unsahon nato ni siya bitaw, but to sum it all up, una, i-appreciate na mo imuhang concern pag-air nga nag-concern kasi mo sa kay di bang bana ani wala na exit, di ba? But this is like an opportunity for you to reach out. Like seek help from from somebody who can mediate, and then pa-check up mo sa imong asawa, counseling, and seek the counsel of God most importantly. Ato nang iluhod o ayaw lang yun siya gyud ingon ni Awing bitaw basin magud pastor pod ba nga kay si asawa ra nagbasa mo join po ka sa interest, di ba pastor? Kay naman na inana kay para pod masabtan nimo. Ana compatible ba? Kay para masabtan ba nimo kay basin si wife ga share lang pod siya sa kung unsa iyahang natun-an unya di ay kay ikaw lost in translation kay lahi na pod nimo ha. So, di ba? Si north ni adto, si south pod siya ni adto. So no, mo ang letter sender, salamat kaayo sa imong pagsalig sa amoa. We hope nga nalamdagan ka sa amo ang tambag karon medyo nami pakatawa para lighten lang pod sa inyong burden. And we will continually pray for you as you also we hope that you kneel down in prayer with your wife. Yun. Yes. So, daghang kayong salamat. And, karon, money na po kita sa pag-celebrate sa mga birthdays. Happy birthday, Miguel Dumangkas, Deandre DJ Jordan Kabahit, Kabahit, Dizol Rafael Sidol. Sumabat, Happy birthday. Pastor Suelo Roa. Stephanie Stephanie Deza. happy birthday. Oy. Stephanie Monte, Ate happy Steph Monte. birthday. Steven Piloton, Piloton, happy Migo birthday. Ainer birthday. Mediante, Novi Alfeche, happy Novi, birthday. happy Luda birthday. Detchus, Ma'am Detchus, happy birthday. Pastor James James. Lilantaya, happy birthday. Yes! Happy And birthday let's sa all tanan. And, karon, Pero na po tayo pinasahi nga someone nag-celebrar siyang Yes! birthday. Although medyo
mga Second kuan. Sabbath niya karon with us officially sa PSKW, di ba? So, maghatag tag message before that. Happy Fitz, birthday! patagan na to Nay, coming message ako ang si cake. Fitz. Unsa gyud di ay pa sa. welcoming ang cake. Hatag kag message Fitz ako kag mag-message? siya rin, yes. O unsa Pili, what dati mo, message can sir. you give as we have the cake in? Kamsamnida. Oh. Kaya kay Pangutana ba? Sige. Without sir, happy birthday. Mara to. Nakay message wing. Dili lang ako Kay mag-drama, uban-uban sir, may gyud mo sa friend EY beta, wing. sir. Oo. Lagi ako. Okay. Kailan na ni siya sa kuha nga ako bukal man jud kay ta kay ug usahay man guning atong pagka-leader. Kung di na to agion og isog-isog, wa may mutuo sa to Ma'am Jill. Aw, di Kay labi ay? nag mga bright ang ato Hala mga sakop. tuuhan yun di. Aw, di ay. mga bright atong sakop. Di ko bright. Pagtanaw nila sa tuwa nga, uy, mas bright pa kuha ni. Manang agian na to isog. Ano ra style? Isog with love. Ah. I love you, Ter. Padayon Ah. sa atong kadasigon, sa atong pagbuhat sa youth. And Happy birthday, Sharon. ang kandi ngay mong gisaad. Amo Hoy, gina. wala. Uy, 1 week. Hoy, walo. Padayon na sa kadasigon labi na diri sa Mao. channel Ah. and sa ato nga iway. Okay. Thank you. Any response to that? Thank you so Shireen? much, No. PSKW family, but I'm happy. I'm not happy as well. But thank you Mixed so emotion. much. Oh. Yes, mixed emotion ko kagyaway ko ni Kuya Owi. Hala na. Joke. Bitaw. Okay. Thank you so much. God bless everyone. All right. So make your wish as we sing. Happy birthday to you. All right, Greeting. Pastor, would you have a greeting? Pastor. Akong i-greet ang tanan nga estudyante sa Mindanao Mission Academy, sa tanan nga taga Mountain View College, ug of course sa tanan nga mga kaigsuonan sa tibuok South Philippine Union Conference. Happy Sabbath ninyong tanan. Yes, happy Sabbath. Again, I'd like to greet salamat Architect Dumpa. Kotang-kota na yun daw. And to my USTP family, congratulations again to our new System President, Sir Butch Cultura, and our Chancellor in Cagayan de Oro City. Daghang kay salamat, Attorney Jonel O. Albina, sa makanunayong pagtabang sa mo mga faculty sa USTP and Lubia National High School. Hi, happy Sabbath diha sa inyo ang tanan. And si Queenie Huyad nag-text siya karon happy Sabbath sa akong mga bibi si Frederick, Daniel, and si Franken David. Good morning and happy Sabbath. Yes, another greetings. Good morning. I would like to greet my mother, Letty Alvizo, na naa sa Coronadal City karon. Also, greet sa anak ko, ako Papa Boy Alvizo and Kuya Archie Alvizo, na naa sa Cagayan. Og sa akong maigsoon sa na sila Ate Tata, Ate Roselyn, and Kuya Gilbert, na napod sa Coronadal City. Greetings coming from Jess Alvizo. God bless. Yes, gusto na ko i-greet di ay ang Adventist Medical Center Iligan, mga nurse staff, mga doctors, and all atong mga workers dito. Good morning and happy Sabbath kaninyo. Gusto pa na ko i-greet Mr. and Mrs. Muenge Ngona, Mr. and Mrs. PJ Maata, and Steph Haim. Sa itong mga laglaag. Hello, good morning diha kaninyong tanan. Yes. And of course, happy watching also to Sir Rick and Ma'am Jessica Gonzaga. Thank you so much sa inyong advice sa mong chika-chika la Sabbath. Hello, Angel. And sa itong mga viewers dara sa Hingoog City, Kinugitan, and Iligan. Ayan, Mama Papa dyan sa Quezon City. Happy watching sa inyo. Yes, thank you so much. Sana usab ka Sabado nga puno sa paglaom, puno sa kadasigon. Hinaot nga magkita-kita ta sunod Sabado diri lang sa atong programa. Sa atong angkunon, ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Ug mga turan ug hatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kadunay kadaugan, og sigurado ang kalawasan. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa tong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang pag Panimbaya sa Kabuntagon World!